Ang basihan jud sa mga Katoliko nga nagsubay sa Binag-o or kanang mga Catholic with defender nga di gyud masayop kuno ang simbahan kay gisaaran gyud ni Kristo nga mag-uban gyud siya kanunay. Karon akong gipungutana sila nga unsa may kasiguruan nimo nga nag-uban nimo kanunay ug nag-uban kanunay sa simbahan ang si Kristo. Di gyud sila katubag, mura di ala kuto mura gyud sa kanang bersikulo nga ilang gibasa. Nga nabantayan sa gyud nako sa mga nagdebate nga Catholic defender o mga protestante, ang ila sa mga pungutana pulos na kay mabasa unsang bersikulo ha. Nga katusang Catholic defender mo na kay mabasa unsang bersikulo ha. Murag berso-berso ra gyud naman nabandayan ako. Nya wa jud ko kadungog dito nga nay nang debate bahin anang Eucharistia. Nya karon pa nako na tubag ang akong mga naas kong nahuna nga mauday ang mga Katoliko nga nagsubay sa Binag-o kani mga Catholic depende nagsubay sa Binag-o nga di gyud sila katubag ana akong pangutana bahin sa Eucharistia. Kaya ang ilang mga Biblia nga ipanggamit mga piki man gipangusab naman susama atong 1 Juan 5:7 dili man to pareha nato pagkasuhat nga kanang pag-ingon nga ang Amahan, Pulong ug Espiritu tutulo sa kabutang. Diya sa mga Biblia mga piki kanang gipang gamit sa mga Catholic defender kanang mga protestante kaya sa protestante di katubag hapon tubag pangutan-on ako bahin ng Eucharistia. Dili na mabasan nimo diha ang kanang 1 San Juan 5:7 nga ang Amahan, Pulong ug Espiritu ang tutulo o sa kabutang. Mao day hinungdan nga wa gyud sila kasabot anang tulo ka persona nga maoy simbahon. Nga kanang tulo ka persona usa ka substance nga makita o di makita.